unsa kaha kasubo o kaha kapait o kasakit nga madungog nato ang giingon sa Ginoo sa atong nadungog karon sa Ebanghelyo. Kita kanunay nga nagasimba o nangalawat, kita nga kanunay nga nagaabli, nagabasa o namalandong sa Biblia, kita nga nagwali o miapil sa daghan kaayo nga mga retreat o recollection, kita nga sakop sa daghang kayong mandated group sa simbahan. Unya, makadungog lang kita sa Ginoo, moingon lang kanato sa katapusan, pahawa kamo kay wala ako makaila kaninyo, o kung tagadiin kamo. Pahawa kamo, mga tao nga mga dautan. Mga igsuon, kiniunta ang angayan tang ipangutana sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ngano kaha? Kanunay man ako nagsimba. Ana ako'y debosyon kang Senyor San Roque, sa mahal nga Birhen Maria, sa tanang mga santo, nangalawat man ko. Sakop ko sa usa ka pundok sa simbahan. Ngano moingon man Ginoo kanako, pahawa kamo, kay wala ako makaila kaninyo. Mga igsuon, ang tubag ni ini, mao kining ato nga mensahe, nga buot ipadayag sa ato magpagbasa, nining atong ikakawhaan og usa nga Domingo sa tuig sa simbahan. Kung namati kamo sa unang pagbasa, si Propeta Isaiah nagpadayag siya kung unsa kadako ang pangandoy sa Ginoo, nga balikon niya pagpundok ang tanan nga nasa laag, nga mga pinili niya makatawhan diha sa iyang gingharian. Gani nagpadala siya og daghang mga sulugoon sa pagdapit kanila. Ug gipaadto niya sa laing-laing dapit aron lang sa pagsangyaw sa iyang gahom o gimaya, labi na gayud kadtong wala nakabati kaniya. Makita nato, nasayod kita, nga ang Ginoo sukad pagayod sa sinugdanan, wala na laing plano, kundi kita makaambit sa iyang kahimayaan. That's the only plan of God, ang atong kaluwasan. Mao nga diya sa Ebanghelyo atong nabatian. Samtang si Jesus nagpadulong siya sa Jerusalem, ang lugar diin siya mag-antos, diin siya mamatay, adunay usa ka tawo nangutana kaniya, Sir, jutay ra ba ang maluwas? Wala kini gitubag ni Jesus, yes or no. Ang iyang giingon mao, paningkamot kamo. Paningkamot kamo sa pagsulod sa sikpit nga pultahan. Kay daghan ang misulay, apan walay nakasulod. Daghan ang misulay, apan walay nakasulod. Nindot unta kung niingon si Jesus, paningkamot kamo sa pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang misulay, jutay ra ang nakasulod. May untag jutay ra, pero ningon siya, walay nakasulod. Mga igsuon, mahinungdanon kayo kini nga tubag ni Jesus para kanato.
Kay bisan gustoon man sa Dios nga maluwas kita, kinahanglan ng diay gihapon nga maning kamot gayud kita. Ang pangutana, andam ba kita nga mulahutay sa pagsulod sa sigpit nga pultahan, sa sigpit nga agianan. Kining sigpit nga pultahan nagpasabot kini kung unsa di ay kadako ang ato nga gikinahanglan nga pagpaningkamot diha sa pagsulod sa kingharian sa Dios. O kini usa nagtimaan na kung gusto kita mosunod ni Kristo, then kinahanglan andam kita nga mopas-an sa atong krus padulong sa Kalbaryo. Andam kita mopas-an sa akong krus diha sa kasakit. Mga igsuon, sayod kita nga karong panahona, daghan sa ato mga igsuonan wants to live an easy way out. Gusto nato ang sayon nga kinabuhi kinsa may dili gusto ni ana. Ngano maglisod-lisuron man nato ang kinabuhi nato kung adunay sayon. Di ba? Gani karong panahon anak kita gitawag nga mga instant. Gikan sa pagkaon, sa communication, sa pag-travel, halos sa tanang trabaho nato, everything kung pwede nga sayon ra buhaton nato. Pagkaon, ana ay gitawag tag fast food. Text lang ka sa Grab, text lang ka sa gitawag nato mga different nga mga pagkaon, naadayon. Sa communication, text lang ka. It's just text away. Dali ra kaayo. Sa trabaho nato, na yung mga computer. Sa pag-study, the world is telling us, sayon na gyud ang kinabuhi. Don't make it so difficult. It's so easy. But the sad thing is, unconsciously, nadala nato kining klase nga mentalidad diha sa atong kinabuhi nga espirituhanon. Nagtuota nga sama gyapon diha sa atong kinabuhi nga espirituhanon, diha sa atong relasyon sa Ginoo. We want an easy way to salvation. Mga igsuon, timan there is no shortcut towards salvation. There is no shortcut towards the kingdom of God. Sayop nga hunaw-naon, sayod kita, nga dili gayud ingon niini ang pamaagi sa Dios. Dili gayud mahitabo that it will be an easy way towards the kingdom of God. Gani makadaghan si Jesus miingon kanato, if you want to follow me, take up your cross. Deny yourself. Kinahanglan, andam ka nga magpaubos, andam ka nga magpasakit. There is no way out. There is no shortcut. Mabita maiksuon, bisan tuod lisod, apan sayot kita, nga wala gayud kita gipasagdan sa Ginoo. Wala gayud mahitabo nga ang Ginoo wala nagkulang paghatag kanato og igo nga grasya aron maangkon nato ang kaluwasan. Gibuhat na ang tanan sa Ginoo. Gani may usa ka obispo nag-ingon siya 99.99% gibuhat na sa Dios para maluwas ang tao. Iyan ang gipadala ang iyang anak
nga nagantos, nagpakasakit, namatay. Nagbili ng iyang anak og sakramento para maghatag kanato kusog o grasya. O sa dili maisip nga mga gihatag nga gugma sa kaluoy sa Dios. Ang ato na lang nga gikinahanglan mao ang ato nga 0.01%. 0.01% ang gikinahanglan na lang haron 100% kita maluwas. Unsa maning 0.01%, maigsuon, maura gyud kini ang atong pagsano. Maura gyud kini ang atong pagsunod sa plano sa kabuton sa Dios. Ang ato nga cooperation. Mao kini ang gipakita sa mahal nga Birhen Maria ug mausab ni gipakita sa tanang mga santos. Ang mahal nga Birhen Maria miingon siya, sulugoon ako sa Dios. Let it be done kung unsa man ang iyang kabuton. Matuman ang tanan niyang kabuton. Si Maria igo ragyod nga tuman sa kabuton sa Dios. Maingon man gihapon ang atong santos, si Senyor San Roque. Makapila ako nag-ingon nga walay pulos ang atong tanan nga nobinaryo, pagsimba, kung dili nato masunod ang ilang kinabuhi. Mga igsuon, dili igo ang pagsimba, ang pagpangalawat, ang pagkamati sa pulong sa Diyos. Dili igo ang pagbasa sa pagbilya o pag-attend ba sa mga recollection o retreat. Unsay pulos nining tanan, unya ang atong kinabuhi maulang gihapon. Walay pagbag-o, walay kausaban. It's just all the same, nothing. Mao bitaw ang Ginoo mingon sa mga tao mingon, Ginoo, mikaon kami kanimo, nag-inom kami uban kanimo, nanudlo ka kanamo. Apan unsa ingon ni Jesus, wala ako makaila kaninyo, kamo mga dautan. Because they have not changed their life. Wala nila buhata ang ilang dapat buhaton. Mao bitaw mga igsuon, tinuod dili sayon. Apan nasayod kita nga ang Ginoo, anaa siya kanunay. Guston man sa Dios ang pagluwas kanato, apan wala gayo say mabuhat kung ang tao mismo magdumili o kaluwasan. God will never force Himself to us. Dili gayud mahitabo nga ang Ginoo mamugos. Ato kana nga desisyon. Kung mao kini di ay mga igsuon nga atoa di ay ang desisyon, then ang atong kaluwasan di ay anara day kanato. Nagdepende kanato. Kay nasayod kita nga sa Dios, andam na gyud siya nga modawat kanato. Ang pangutana, andam ba kita modawat kaniya? Igampo nato nining atong santos nga misa. Nga unta hatagan kita og igo nga kasog, kaisog o kadasig diha sa pagpaningkamot gayud sa pagsulod sa sigpit nga pultahan. Basin na lang nga kita usa sa makasulod sa jutay na makasulod sa iyang gingarian. Mga igsuon, tinuod, lisod, sigpit ang dalan, apan ana ang Ginoo gatan-aw kanato. Ug andam siya nga muhatag kanato sa tanan, kung kita mulahutay lang yun sa pagpuyo sa kinabuhing matarong, kinabuhing mapabsanon, kinabuhi nga kanunay nga nagasunod sa kauboton sa Dios.
palihog manindog. Karon mga igsoon, ipadayagta ang atong pagtuo, ang atong pag-ilaw, ang atong pag-igugma sa Dios kitang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo yang anak nga bugtong kinunato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan